Sakit kaya din yan na. Busit man ang dumbuya to na. Sakit kayo, ginulit ko sa pusil dili o ibobigyo ko dire. Na, laguta dun tumbuya to oy. Nasaan na ka to siya? Dahil laki-lak po siya ay. Lang, anong gahit siya, sulong-sulong siya sa ako dito. Imbis nag-training pa ko. Imbis na kamang-kamang po ko dito kaya na-training na. Iya guro kong gisundan dito ba? Kapag girahon ko niyan na. Nasakit yung kaya kong ulo. Napakog sa iyang ulo. Na dako ng ulo tong tumbuya to da. Tuto ko dito sa unahan be. Na makabalas lang yung ko atong tumbuya to na tumboy way tumoy biya tumbusit to na sa mukha bo na nimpusin lang ko na sulungan din ako siya sa ilabay manimalos ko na iya kong gisulong nito imbes na training ko yung kapaabot ni si tumboy na sulong-sulongon tapos kag na-training pa ko dito na ako na po musulong sa imuha ron na busit akong tumbuya ka. Sakit kayo kong ulo. Naigo kong kabala ninyo mo. Bantay lang jud ka unya. Mabalos jud ko. Sakit biya kayo. Tanang ako kung magasin pinapabaybala. Daghan pamanday kayo bala. Na, tulungon jud ko itong buhanga to. Bantay lang jud to niya. Hindi, kondisyon pa ba niya akong pusel? Na, magana pa. Bantay lang jud kang gimua ka. Igo jud ka ani akong pusel. Piti ba yan sakit ang gitira sa ko ganina? Na, butoy-butoy ko da kong naong, naigo sa yung pusel, balusan yun ako to yung naong, rakrakan yun ako yung naong, jod. Na, pwede ba yung daganong kuhan ako, igo? Na, nangalangkat na. Bantay lang dito niya, jod. Da, kanidang gamay, kung dagan pa panibala, dagan pa mandi ay. Na, tama-tama po to, ilak-ilak na po to niya, na, kita kayo to yung gibuhat ganina. Na, kita guro siya nga nag-training ko ganina ba? Nagsunod-sunod guro to. Na, girak-rakan na daw tag pinalive niya. Na, wako ganing ko kapangandam, nagkamang-kamang raday siya. Na, gyapapaan guro ko to niya ba? Kapirti man akong igua. Pantay lang ditong gimua to. Sulungon dyan ako to. Solo! Na kahit na kayo kong nilaktan o na suot ko itong Ray-Ban basing mabuta ko, maigo akong mata. O na kahit na kaayo ko. O mura na kong si Rambo. Rabutan. Na, suoton sa kunya kong Ray-Ban. Na, sulungon dyan ako to. Di man to kabantay, kaya akong sulungon. Hala, sige mo. Namusulong ko rin ba? Yati kang gimuha ka, sulong-sulong ka sa kong teritoryo. Naimo ba dahil ne? Swito-swito po ka. Suksok ko na yung isa ka pusil dili. Na, swito man jud ko, kay taga-dire man ko. Na, suksok sa din ako ni isa, be. Kay rakrakan, pakaani akong dako nga pusel. Mangangkon ka teritoryo, busit ka. Na, ako na po, be. Ikaw rin kabalo. Na, agay, agay. Agay, agay, Na, na, agay, agay. Na.
ko'y bala. Na, kanina kong isa, be. Ay, gumagong ka. Adali. Anay ko ako ang para. Ah, ay, sakit kito tiin. Ha? Ah, dahil ka, sakit tayo. Awa na ko'y bala. Hindi na po isa. Nakaup. Adali ko kung si Mon. Nanay ko kung si Mon ha. Dahil sa taging ilong, da, tagam. Sakit na yung budik